Ano ang inyong mga doktrina sa Roman Katolik? Angayan baka tawgon og haligi og pundasyon sa kamatuoran. Na ang sugal na bisan tuod og dunay mga sakop sa simbahang Katoliko nga mga sugarol, wala na magpasabot nga ang pagpanugal usa na ka doktrina sa simbahang Katoliko. Nganong nakasulti man ang atong higala ani nga pastor sa Seventh-day Adventist nga doktrina sa simbahang Katoliko ang pagpanugal. Nga dili man na doktrina sa simbahang Katoliko ang pagpanugal. Dili nato ikalimod kay realidad man na nga dunay daghang mga sakop sa simbahang Katoliko nga mga sugarol. Apan wala na magpasabot nga pagtulun-an og doktrina sa simbang Katoliko ang pagpanugal. Tanang mga sakop o mga membro sa simbahang Katoliko nga mga sugarol, sila nahimong sugarol dili tungod kay gitudluan sila sa mga kadagkuan sa simbahang Katoliko nga sila manugal. Nahimo silang sugarol dili tungod kay sila mga sakop sa simbahang Katoliko. Nahimo silang sugarol tungod kay wala nila tumana, wala nila sunda ang gitudlo sa simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko wala biya nanudlo sa mga membro nga kamong mga membro, mga Katoliko, hala, panugal mo. Kamong mga membro sa Katoliko, paghubog-hubog mo. Wala. Dili na pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ug kanang iyahang pamahayag, usa ka na katumo-tumo nga sugilanon. Ug mao nay timailhan sa mga mini nga magtutudlo. Ang simbahang Katoliko dili absoluto nga ang mga membro mga buutan tanan. Kundili ang simbahang Katoliko usa kini siya ka katilingban nga gilangkuban sa tanang matang sa mga tawo. Maghisgot ganita og tanang matang sa mga tawo, apil na gyud ni ana mga balaan, mga makasasala, mga dautan. Pero ang tinuod wala gitudlo dili doktrina sa simbahang Katoliko nga manugal o magbisyo. Anong ang mga badlungon raman sa mga Katoliko mo iinyong makita? Ang mga santos, inyo pahinong atakihon nga dili tinuod nga duna na mga santos. Kunya og makakita pun mo og mga dautan, inyo pong sawayon. Nahimo silang dautan, nahimo silang sugarol, dili kay tungod sila mga Katoliko o sakop sila sa simbahang Katoliko. Nahimo silang sugarol, nahimo silang bisyoso tungod kay nagdumili sila pagtuman, pagsunod sa pagtulunan nga gitudlo sa simbahang Katoliko. Ug matud pa gani ni San Ambrosio, once nga ang usa ka Katoliko makahimo og dagko nga kasalanan, mihunong na siya sa iyang pagka-Katoliko. Dili na siya Katoliko. Ayaw ninyo damay ang ubang mga sakop sa simbahang Katoliko. Kay mas daghan pa mga sakop sa Katoliko nga mga matinud-anon. Unya, waingon mo nga tanang mga Katoliko mga dautan? Dili. Dunay mga sakop sa Katoliko nga mga dautan, pero mas daghan ang mga nagtinarong. Kung ato ning itandi sa usa ka sako nga bugas, sa usa ka sako nga bugas, naa gyud nay tipasi. Unya ang pangutana, may daghan ang bugas o ang tipasi? Mas daghan gyud ang bugas kaysa tipasi.
Muna nga dili lagi ninyo ilaras, dili ninyo idalahig tanan. Sama pananglitan sa 12 ka mga apostoles. Si Kristo na mismo mo'y nagpili sa 12 ka mga apostoles. Naa pa man gyoy usa nga minghudas ang pangutana. Aber ba kay duna may usa nga mihudas sa mga apostoles, nahimo na pud ang Judas ang 11 ka mga apostoles? Wala. Mao na nga ingon ana ang dagway sa simbahang Katoliko. Dunay pipila. Pero mas daghan gyud ang mga nagtinarong nga mga Katoliko.